Sa tubag nato sa Salmo, murag nindot kayo paminaon. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ing na matarong ka. Matarong? Dili. Kung matarong ka, ay kabalaka. Siguro gyud kang maluwas. Mao na kanang taong matarong sama ni San Benito, kanabitang tao nga dili mosalig sa mga butang sa kalibutan o mga gahom sa kalibutan nga tawhanon. Dili mosalig ana, mao nay matarong kinsa may iyang saligan ang Ginoo. Sa dihang na amguhan ni San Benito, mauni ang gustos Ginoo niya, ibiyaan gidayon niya ang mga butang kalibutanon. Unya, nagpuyo siya dito sa disyerto. Way maluwa sa disyerto, wa kay ikatanom, way tubig. Murag yung nyawa siya magdaa dito iyang provision, iyang gihuwat nga Ginoo muluwas niya kung ato ng tanahon, murag kag naghikog. Murag naghikog ba? Muadto kas lugar na wa gid Hinooy makaon. Di ba? Timan-an sad nato nga si Jose kaning diya sa tong unang pagbasa, gipadapod siya ngadto sa Ehipto nga binilanggo. Way makaon gyapon, way mainom, maghuwat lag tagaan o di tagaan, aw patay. Pero tanawa unsay nahitabo ni Jose, nagkasugat naman ron sila ni Jacob sa iyang papa, nahimo siyang gobernador sa Ehipto, pinangga kayo siya sa ni Paraon, gipasugat pagyud ang iyang pamilya, iyang papa nga tiguang, gipadadaan pagyud mga karwahe niya, gipapuyo sila sa Ehipto. Ug matod pas Ginoo, ayaw kahadlok Jacob kay palambuon ti ka dito sa lugar nga dili nimo lungsod, kay kani magong atong lugar usahay, atong balay, ang atong yuta, ang atong kaliwat, mahog ni siyag murag atong gitawag og comfort zone. Kanabang murag atong seguridad ba? Mabutan na mangural ta sa atong balay, ato yung butang agtrangka kay ni kasoda to sa atong balay mo ana dita. Ay, salamat. Secured ako kay ni anak ko sa amo. Dili din na tinuod. Kung naakas inyong balay, niya way Ginoo, na miligro gyapon ka. Ngilain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, way Ginoo. Sige, lingi ako no. Yung na secured na ka sa inyo. Na secured ka? Secured? Adili. Kamong mga asawa, secured mo sa inyong bana? Ha? Labi nagdi na maulig sa'yo. Sos, magunahon na nakag-asa katong panuay. Ayaw kabalaka. Dili ang imong bana mo, imong securities kinabuhi. Ang Ginoo. Di ba? Kamo sa mga bana, secured sa mo na inyong asawa. Labi magsige na nag-TikTok. Oh, magsige nagpa-colors buhok. Kaning ano maning akong asawa nga. Kusog naman kayo magpasiksi nga. Kuyos naman untani. Masa kay nagkaon ani? Magduda usahay ang bana oy. Pero sagdi lang mga bana, sagdailan na inyong asawag na unsa na basta naa lang kay Ginoo, secured gyud ka. Daghan sa mga ginikanan, insecure das mga anak. Labi na mga anak, kusog ay mga yugbaon para eskwela niya. Hindi resulta na ay mga back subject, na ay mga hagbong. Mag-insecure ka, unsa ka ning pagka-eskwelaha dong, unsa man ning pagka-eskwelaha day. Pero sige lang, basta naa kay Ginoo, luwas gyud ka. Kay bisan pa ang sitwasyon nga bati kayo, basta naalay Ginoo. Matud pa ni Hesus, taralon mo sa hukmanan, unayon pagani mo sa inyong mga igsuon o sa inyong ginikanan o kaha sa inyong mga anak, pero ayaw gyud kabalaka. Kung tuan na mo sa hukmanan,
ayaw karatol unsay inyong isulti. Tudluan mo sa akong amahan pinaagi sa Espiritu Santo. Kaya ang inyong isulti, ang inyong mga mahuna-hunaan, dili inyo, kung dili sa akong amahan. Ako bitaw karon, naaman ko'y isip tao, naaman ko'y gamayng insecurity kay kinilaging atong bayron noon nga 70 million. Saon pagbayad ani unya kani untang atong parokya mao naman unta ni ang ako dinhing comfort zone ni ata dinhi sa atong online ana kamong tanan nga online ang territorial parishioners anad na mo dinhi dali ra ninyo pagpadala sa inyo mga donations dinhi kadumdum na sad mo dinhi na ang ato mga facilities comfort zone. Pagkadawat na ko sa akong assignment nga ibalhin kong Compostela, akong gisusi dito, wa may CCTV. Wala may kamera din niya. Unsa gani, way mga facilities. Ako, iyay, patay tani. Makabaligya pa baka kaguslat ani. Unya, doon na pa baka mo palit, nga wa naman ko dito sa San Vicente. Nga sa karon, sa akong pagpamalandong, labi na nga declare gyud ang akong successor, Father Moynel, nga di lang gid siya magpahasol aning 70 million, pero mo support lang siya. Niingon ko sa akong kaugalingon, Lord, unsa may buhaton nya kani pagkabasa na ko aning gospel karon, okay ra day oy. Wa pa gani siguro mas mudako pa ang akong halin dito no. Dili. Wa pa siguro. Di ba? Basin niya ang atong territorial parishioners nga karon ato pang online parishioners ang taga Compostela. Basin pa di ay. Muingon sila dito, igabot na ko, padir, ay nalang nagibaligya, kaya amo nalang ng hotdog palit. Nindota, no? Ambot, kinsa kayo mo palit. Ato lang gining hinay-hinayan, basta mahalin ramang ginitingali. Muna di ay di kita mabalaka basta na ay Ginoo. Ang importante nga naatay Ginoo. Nga naman siya may mugahid na to. Muna gigiyahan gyud si Jose, gigiyahan si Jacob, gigiyahan si Abraham. Hasta si Moses katong nag-travel sila sa disyerto, 40 ka tuig ang nagiya nila, mao gyud ang Ginoo. Bisan pa ng inyong mga anak nga mga buangon na kayo, puyi lang gid ang Ginoo, ay pagsigbadlong, ay pagsigig pangasaba ana. Ipaambit ang Dios nung kinaiya ngadto sa inyong mga anak. Magiyahan ra na, tuyok-tuyok na siya, mabalik ra na ninyo, magbasol. Labi nagmapriso na. Basol na tos prisuhan. Kanang imong bana nga nagsigig tuyok-tuyok ngadto silingan, lain-lain lang ang gireportan, ay mobalik ra na. Kaya bisan unsa kataas sa prosesyon, mobalik kina kuno sa simbahan. Pero igbalik ka na, paralyzed na. Pero sige lang, okay lang yapon. Agas ng laway, inigbalik. Sige lang. Ang importante, nakabalik. Di ba? Mausad na ang atong balaanong kinabuhi. Doon ay panahon, buangon kay tastanan, daghan, tag mga sala, mahimo. Ako, naasag ko usa sa ko kadako kay makasasala gani hangtod karon na ipipila nga atong mga igsuon, apil na akong igsuong mga kaparian, mao na ilang gisigihag timaan ang akong mga sala nga hangtod karon di gid sila ganahan ako. Di ba kamo na masad mo yung mga taong di gid ganahan ninyo no? Na di ay ganahan din nyo tanan di ay. Di ganahan. Ayaw na lang pagsigi dihag paningkamot nga maganahan na sila nimo. Unsaon man gyud nga ang ilang tan-aw nimo ingon ana man gyud ka. Para nila ana man gyud ka bisag unsa imong buhaton mao ra man gyud na imong naong. Mao ra man gyud na ang iyang tan-aw nimo gibox na ka ba. Ayaw na lang paningkamot para nila. Ang paningkamote ang para sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mga igsoon di gyud mo box nato. He is always open sa atong pagbalik. Open gid na siya kanunay. Kung ikaw karon ang imong isigkataw, imong gibox, di na nimo dawaton, luoy kay ka. Kay mura ka giyawa. Wa kay Ginoo.
Sige kag dumot, anang imong isig kataot, tungod lang kay dako siyang nabuhat nimong kadaot, luoy kay ka. Karon, kinsa may mas open to friendship, Team Marcos o Team Duterte? Ambot lang, nila. Sa ato rong mga elected officials sa atong gobyerno, na elected atong Mayo nga eleksyon, open ba sila sa ilang mga pultahan aron makighiusa sa mga nangapildi? Labi na tong nangapildi nga nagsigig daot nila. Hinaot pa unta, kay kung dili ta ingon ana, magkagubot gyud ta. Lain na sana kong i-highlight sa ato karong bag-ong gobernador, ni talk man siya dito sa ilang board, unsa may iyang gisulti, magtinabangay ta ang nagkinahanglan ko ninyo, ana siya, dili ta mag-iyahay kining probinsya, dili ni ako, dili sad ni inyo, ato ning tanan, ato ning palambuon. Nindota, no? Ingon siya, kinahanglan colorless ta. Dili na ta maghunahuna unsay imong partido nga atong hunahunaon ang tao. Nya gi-highlight sa tong talk sa vice gobernador nga maningkamot sila nga ang ilang sentro ang gikinahanglan sa mga tao, dili sa certain person or politician, dili sad ang ilang self-interest. Ninduta nila manabi, no? Kamo, unsa may sentro ninyo karon, ang simbahan o ang inyong kaugalingon? Kusga. Kusga pa gyud. Pwede ba ihurot ninyo palit og slot ang inyong ang inyong kwarta, ipalit ninyo og slot? Okay ra ba na ninyo para sa simbahan o dili? Wa na tingog. Mao na matod pa ni Attorney Ropil, kanis Attorney Ropil muram sa nig may kay mo okiok, mura bag-anay ba, musod yun nga to sa ilawom, ingon din siya, basig sa bakba ra ni ha, Vice Gob, or Gob Pam, basig sa bakba ra ni, may kayo tamis kay paminaon, pero ang buhat di ay, wa maigo. Hinaot unta, nga puy-an ninyo, matod pa sa mga comment, walk the talk. Ano? Ang Ginoo mo guide gina nato mga igsoon. Gani, with your permission, Brad, pwede na ko mong ila-ila. Natay pamilya karon nga niduol nako nga for 3 years nibiya sila sa pagkakatoliko og niadto sa lain nga sikta. Mura bag tingin sila gipangita niya ang mahal nga Birhen Maria mo'y nigiya nila. Mura gimingaw sila sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Labi na gyud ang ginikanan niya, niduol sila nako kay nangayog advice on saon pagbalik sa atong simbahan na Katoliko. Og niya sila karon akong giimbitar, musugod na sila balik nato. Pwede manindog mo, Brad? Atong dawaton, mao ni sila. Salamat kaayo. Di ko musulti kung unsa nga sikta ilang gisudlan, ayaw lang sa nislag kamirahe. Basta naa sila. Nindot kayo. Nya, sunod aning buwan, muadto na sa sila sa laing sikta. Adili tingali. Ambot lang. Basta, ako lang gipruiba nga kita open kita. Open ta, mulakaw ka, mubalik ka, ug mauna ang parabol ni Kristo sa prodigal son. Nilakaw ang prodigal son, pagbalik, gigakos gyapos amahan. Si Jose, lahi sa to, giiksa siya ngadtos prisuhan sa iyang mga igsoon, pagbalik, paglambo na niya, nibalik siya sa iyang mga igsoon o gigakos niya sila. Pasabot, kung mulambo sadta, padayon tang mugakos sa atong mga igsoon nga nagpasakit nato. Ako, daghan sa kong kasakit dinhi sa simbahan, isip pari. Sa akong 21 years sa pagkapari, kadaghan ako nakahilak tungod sa akong isig kapari.
Pero hangtod karon nahigugma lang gyapon ko nilang tanan. Andam ra gyapon ko mugakos. Mao nga nataga-tagaan ko gamayng grasya, di gyud ko mo balibad sa pagtabang bisan pa man kung kining maong pari usahay doon ako'y kasinatian nga dili kayo nindot. Inigpangayo niyag tabang gyud ko heartily. Nga naman, para nako, the more nga pasakitan ta, mas mudaghan ang grasya nga ihatag sa Ginoo nato. Harot ta mas malipay pa. Kana bang makaingon ka, nalipay ko dili tungod aning tawhana, kung dili tungod sa Ginoo. Nya kay nalipay naman ko tungod sa Ginoo, ipaambit nako ang akong kalipay aning tawhana nga animal kaayog batasan nga rin ako. Ana, mao na nindot. O mao na ang kinabuhing Kristohanon, mao na ang kinabuhi ni Maria, ni Jose, Jesus, ug sa mga santos. Way dumot, sige lag higugmaay. Imo kong ibanlod sa kalautan, bangonon ra ko sa Ginoo, ug makabangon ako, tagaan gyapon ti kag paambit sa akong grasyang nadawat. Gilinga imong tupad, ing na mupaambit ka grasya sa imong kaaway, ing na kono. Ing na mupaambit ka grasya anang sigig libak nimo. Basi nino og tunglo imo ipaambit bayratan. Labi na gitong kasigig libak nimo katong niilog sa imong yuta nga gisirad-an ang inyong agianan, na paralyzed, unya mangayo na nimog tambal, unsa man muhatag ka dili. Ambot lang. Hala na mo diya. Ginay, manindog na ta. Sa tubag nato sa Salmo, murag nindot kayo paminaon. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Lingiyay mong tupad, ing na matarong ka. Matarong? Dili. Kung matarong ka, ay kabalaka, siguro gyud kang maluwas. Mao na, kanang taong matarong, sama ni San Benito, kanabitang tao nga dili musalig sa mga butang sa kalibutan o mga gahom sa kalibutan nga tawhanon. Dili musalig ana, maunay matarong, kinsa may iyang saligan ang Ginoo. Sa dihang na amguhan ni San Benito, mauni ang gustos Ginoo niya, ibiyaan gidayon niya ang mga butang kalibutanon. Unya, nagpuyo siya dito sa disyerto. Way maluwa sa disyerto, wa kay ikatanom, way tubig. Murag yung nyawa siya magda dito iyang provision, iyang gihuwat nga Ginoo muluwas niya kung ato ng tanawon, murag kag naghikog. Murag naghikog ba? Muadto kas lugar nga wa gid Hinooy makaon. Di ba? Timan-an sad nato nga si Jose, kaning diya sa tong unang pagbasa, gipadapod siya ngadto sa Ehipto nga binilanggo, way makaon gyapon, way mainom, maghuwat lag tagaan o di tagaan, patay. Pero tanawa unsay nahitabo ni Jose, nagkasugat naman ron sila ni Jacob sa iyang papa, nahimo siyang gobernador sa Ehipto, pinangga kayo siya sa Paraon, ni Paraon, gipasugat pa gyud ang iyang pamilya, iyang papa nga tiguang, gipadadaan pa gyud mga karwahe. Nya gipapuyo sila sa Ehipto. Ug matud pas Ginoo, ayaw kahadlok Jacob kay palambuon ti ka didto sa lugar nga dili nimo lungsod, kay kani magong atong lugar usahay, ang atong balay, ang atong yuta, ang atong kaliwat,
mahog ni siyag murag atong gitawag og comfort zone. Kana bang murag atong seguridad ba? Maubitan na mangural ta sa atong balay, ato yung butangag trangka kay ni kasoda to sa atong balay mo ana dita. Ay, salamat, secured nako kay ni anak ko sa amo. Dili din na tinuod. Kung naakas inyong balay niya way Ginoo, na miligro gyapon ka. Ngilain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, way Ginoo. Sige, lingi ako no. Yung na secured na ka sa inyo. Na secured ka? Secured? Adili. Kamong mga asawa, secured mo sa inyong bana? Ha? Labi nagdi na maulig sa'yo. Sos, magunahon na nakagaasa katong panuay. Ayaw kabalaka. Dili ang imong bana mo, imong securities kinabuhi. Ang Ginoo. Di ba? Kamo sa mga bana, secured sa mo ang inyong asawa. Labi magsige na nag-TikTok. Oh, magsige nagpa-colors buhok. Kaning ano maning akong asawa nga. Kusog naman kayong magpasiksi nga. Kuyos naman untani. Masa kay nagkaon ani? Magduda usahay ang bana oy. Pero sagdi lang mga bana, sagdailan na inyong asawag na unsa na basta naa lang kay Ginoo secured gyud ka. Daghan sa mga ginikanan insecure das mga anak. Labi na mga anak kusog kay mga yugbaon para eskwela nya, hindi resulta na ay mga back subject. Na ay mga hagbong mag-insecure ka unsa kaning pagka-eskwelaha dong. Unsa man ni pagka-eskwelaha day. Pero sige lang, basta naa kay Ginoo, luwas gyud ka. Kay bisan pa ang sitwasyon nga bati kayo basta naalay Ginoo. Matud pa ni Hesus, taralon mo sa hukmanan, unayon pagani mo sa inyong mga igsuon o sa inyong ginikanan o kaha sa inyong mga anak, pero ayaw gyud kabalaka. Kung tuan na mo sa hukmanan, ayaw karatol sa inyong isulti. Tudluan mo sa akong amahan pinaagi sa Espiritu Santo. Kaya ang inyong isulti, ang inyong mga mahuna-hunaan, dili inyo, kung dili sa akong amahan. Ako bitaw karon naaman ko'y isip tao, naaman ko'y gamayng insecurity kay kinilaging atong bayronon nga 70 million. Saon pagbayad ani unya kani untang atong parokya mao naman unta ni ang ako dinhing comfort zone ni ata dinhi sa atong online ana kamong tanan nga online ang territorial parishioners anad na mo dinhi dali ra ninyo pagpadala sa inyo mga donations dinhi kadumdum na sad mo dinhi nana ang ato mga facilities comfort zone. Pagkadawat na ko sa akong assignment nga ibalhin kong Compostela, akong gisusi dito, wa may CCTV. Wala may kamera din niya. Unsa gani, way mga facilities. Ako, iyay, patay tani. Makabaligya pa baka kaguslat ani. Unya, doon na pa baka mupalit, nga wa naman ko dito sa San Vicente. Nga sa karon, sa akong pagpamalandong, labi na nga bi-declare gyud ang akong successor, Father Moynel, nga di lang gid siya magpahasol aning 70 million, pero mo support lang siya. Niingon ko sa akong kaugalingon, Lord, unsa may buhaton niya kani pagkabasa na ko aning gospel karon. Okay ra day oy. Wa pa gani siguro mas mudako pa ang akong halin dito no. Dili. Wa pa siguro. O, di ba? Basin niya ang atong territorial parishioners na karon ato pang online parishioners ang taga Compostela. Basin pa di ay. O, muingon sila dito, igabot na ko, padir, ay nila nagibaligya, kay amo nila ng hotdog palit. Indot, ano? Ambot, kinsa kay mo palit. Ato lang gining hinay-hinayan, basta mahalin ramang ginitingali. Muna di ay di kita mabalaka basta na ay Ginoo. Ang importante nga naatay Ginoo. Nga naman siya may mugahid na to. Muna gigiyahan gyud si Jose, gigiyahan si Jacob, gigiyahan si Abraham.
Hasta si Moses katong nag-travel sila sa disyerto, 40 ka tuig ang nagiya nila, maogyod ang Ginoo. Bisan pa ng inyong mga anak nga mga buango na kayo, puyi lang gid ang Ginoo, ay pagsigbadlong, ay pagsigig pangasaba ana. Ipaambit ang Dios nung kinaiya ngadto sa inyong mga anak, magiyahan ra na, tuyok-tuyok na siya, mabalik ra na ninyo, magbasol. Labi nagmapriso na. Basol na ito sa prisuhan. Kanang imong bana, nga nagsigig tuyok-tuyok na ito silingan, lain-lain lang ang gireportan, ay mubalik ra na. Kaya bisag unsa kataas sa prosesyon, mubalik na kuno sa simbahan. Pero ibalik ka na, paralyzed na. Pero sige lang, okay lang yapon. Agas ng laway, inigbalik. Sige lang. Ang importante, nakabalik. Di ba? Mausad na ang atong balaanong kinabuhi. Doon ay panahon, buangon kay tastanan, daghan tag mga sala, mahimo. Ako, naasag ko usasag ko kadako kay makasasala. Gani, hangtod karon na ipipila na atong mga igsuon, apil na akong igsuong mga kaparian, mauna ilang gisigihag timaan ang akong mga sala. Nahangtod karon di gid sila ganahan ako. Di ba kamo na amasad mo yung mga taong di gid ganahan ninyo, no? Na di ganahan din nyo tanan di ay. Oh, naaoy di ganahan. Ayaw na lang pagsigi dihag paningkamot nga maganahan na sila nimo. Unsaon man gyud nga ang ilang tan-aw nimo ingon ana man gyud ka. Para nila inana man gyud ka bisag unsa imong buhaton, maura man gyud na imong naong. Maura man gyud na ang iyang tan-aw nimo, gibox na ka ba? Ayaw na lang paningkamot para nila. Ang paningkamuti ang para sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mga igsoon, di gyud mo box nato. He is always open sa atong pagbalik. Open gid na siya kanunay. Kung ikaw karon ang imong isigkataw, imong gibox, di na nimo dawaton, luoy kay ka. Kay mura ka giyawa. Wa kay Ginoo. Sige kag dumot anang imong isigkataw tungod lang kay dako siya nabuhat nimong kadaot. Luoy kay ka. Karon, kinsa may mas open to friendship? Team Marcos o Team Duterte? Ambot lang, nila. Sa ato rong mga elected officials sa atong gobyerno, na elected atong Mayo, nga eleksyon, open ba sila sa ilang mga pultahan aron makighiusa sa mga nangapildi? Labi na tong nangapildi nga nagsigig daot nila. Hinaot pa unta. Kay kung dili ta ingon ana, magkagubot gyud ta. Lain na sa nakong i-highlight sa ato karong bag-ong gobernador, ni talk man siya dito sa ilang board, unsa may iyang gisulti, magtinabangay ta ang nagkinahanglan ko ninyo, ana siya, dili ta mag-iyahay kining probinsya, dili ni ako, dili sad ni inyo, ato ning tanan, ato ning palambuon. Nindota, no? Ingon siya, kinahanglan colorless ta. Dili na ta maghuna-huna unsay imong partido, nga atong hunahon ang tao. Nya gi-highlight sa tungtok sa vice gobernador nga maningkamot sila nga ang ilang sentro ang gikinahanglan sa mga tao, dili sa certain person or politician, dili sad ang ilang self-interest. Ninduta nila manabi, no? Kamo, unsa may sentro ninyo karon? Ang simbahan o ang inyong kaugalingon? Kusga. Kusga pa gyud. Pwede ba ihurot ninyo palit og slot ang inyong ang inyong kwarta, ipalit ninyo og slot? Okay ra ba na ninyo para sa simbahan o dili? Wa na tingog. Mao na matod pa ni Attorney Ropil, kanis Attorney Ropil muram sa nig may kay mo okiok, mura bag-anay ba, musod gyud ngadto sa ilawom. Ingon din siya, basig sa bakba ra niha, Vice Gob or Gob Pam, basig sa bakba ra ni, may kayo tamis kay paminaon, pero ang buhat di ay wa maigo. Hinaot unta nga puy-an ninyo,
Matod pa sa mga comment, walk the talk. Ano? Ang Ginoo mo guide gina nato mga igsoon. Gani, with your permission, Brad, pwede na ko mong ila-ila. Natay pamilya karon nga niduol nako nga for 3 years nibiya sila sa pagkakatoliko og niadto sa lain nga sikta. Mura bag tingin sila gipangita niya ang mahal nga Birhen Maria mo'y nigiya nila. Mura gimingaw sila sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Labi na gyud ang ginikanan niya niduol sila nako kay nangayog advice on saon pagbalik sa atong simbahan na Katoliko. Og niya sila karon akong giimbitar musugod na sila balik nato. Pwede manindog mo, Brad? Atong dawaton mao ni sila. Salamat kaayo. Di ko mosulti kung unsa nga sikta ilang gisudlan, ayaw lang sa nislag kamirahe. Basta naa sila. Nindot kayo. Ya. Sunod aning buwan, muadto na sa di sila laing sikta. Adili tingali. Ambot lang. Basta ako lang gipruiba nga kita open kita. Open ta, mulakaw ka, mubalik ka, ug mauna ang parabol ni Kristo sa prodigal son. Nilakaw ang prodigal son, pagbalik gigakos gyapos amahan. Si Jose lahi sadto giiksa siya ngadtos prisuhan sa iyang mga igsoon. Pagbalik paglambo na niya nibalik siya sa iyang mga igsoon o gigakos niya sila. Pasabot kun mulambo sadta padayon tang mugakos sa atong mga igsoon nga nagpasakit nato. Ako daghan sa kog kasakit dinhi sa simbahan isip pari. Sa akong 21 years sa pagkapari, kadaghan ako nakahilak tungod sa akong isig kapari. Pero hangtod karon, nahigugma lang yapon ko nilang tanan. Andam lang yapon ko mugakos. Mao nga nataga-tagaan ko gamayng grasya, di gyud ko balibad sa pagtabang bisan pa man kung kining maong pari usahay doon ako'y kasinatian nga dili kayo nindot. Inigpangayo niyag tabang yun ko heartily. Nga naman, para nako, the more nga pasakitan ta, mas mudaghan ang grasya nga ihatag sa Ginoo nato. Harod ta mas malipay pa. Kana bang makaingon ka, nalipay ko dili tungod aning tawhana kung dili tungod sa Ginoo. Nya kay nalipay naman ko tungod sa Ginoo, ipaambit nako ang akong kalipay aning tawhana nga animal kaayog batasan nga rin ako. Ana, mao na nindot. O mauna ang kinabuhing Kristohanon, mauna ang kinabuhi ni Maria, ni Jose, Jesus, ug sa mga santos. Way dumot, sige lag higugmaay. Imo kong ibanlod sa kalautan, bangonon ra ko sa Ginoo, ug makabangon ako, tagaan gyapon ti kag paambit sa akong grasyang nadawat. Gilinga imong tupad, ing na mupaambit ka grasya sa imong kaaway, ing na kono. Ing na mupaambit ka grasya anang sigig libak nimo. Base nino og tunglo imo ipaambit bayrata. Labi na gitong kasigig libak nimo katong niilog sa imong yuta nga gisirad-an ang inyong agianan, na paralyzed, unya mangayo na nimog tambal, unsa man muhatag ka dili. Ambot lang. Hala na mo diya. Lain na sad ning importanteng pagtulunan ni Jesus mga igsoon nga ato gyung timan-an. Matod pa niya dili tanan nga magsangpit Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit.
kundili kadto lang naminaw ug nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Gilingian na sa imong tupad na makasud ka tag langit ani. Sige tagsimba, siging paminaw anang mga misa, daghan kayong mo subscribe sa akong pila na niroy subscriber aning akong YouTube channel nya napagyoy mag sige og reel TikTok ana. Pero pila ra ka kabuok nato apil na kong nagmisa ang nagtuman gyud kun unsay atong nabati dinhi sa pulong sa Ginoo. Ambot kaha. Og unsa may mga timaan nga kita nagtuman, ang una gyud mahimo gitang kabus. Wa gyud magtuman sa sugo sa Ginoong dili mahimong kabus. Unya inikahimo na natong kabus, moabot dayon ang panabang sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Agar, ulipon ni Sarai og ni asawa ni Abraham. Gipamabdusan tong Abraham, ang nagsugo sad si Sarah. Kay niabot na lang og mga 85 years old si Abraham, 75 man to iyang edad, niya 85 na ang 85 na iyang edad. Wa man gyapon sila manganak. Murag si Sarah ba, mura siyag na kanabitang mura siyag na wadaan sa pagtuo nga manganak pa sila. Motong niingon siya, paanakin na lang ning akong ulipon nga si Agar. Ug tuod man nakigdog si Abraham og namabdos si Agar. Unya kay si Agar nahimo naman hinoong mura og proud nga siya namabdos niya. Si Sarah more than 50 years nga siging kuyog ni Abraham isip asawa, wa man gyud mamabdos niya siya. Kausar man siya gitirahan ni Abraham, namabdos man dayon dato pa blessing. Og naglagot si Sarah niya iyang gi daog-daog og maayo si Agar. Nya motong niingon si Abraham, ayaw nala nagdaog-daoga, maluoy ka na, mabdos man na. Palayasa. Gusto kang palayas na. Haron, wa na kay daog-daogon. Ikarabitay gasulti nga ako ng dulgan, o karong na mabdos, suko sa ka. Di ba usahay, anak na mga asawa, no? Sugo-sugo, bana, o magpa-matso-matso ko, no? Dako nakikagtiyan, pa matso-matso sa diha. Maibgan sa noog silingan, masuko sa ay panang dakog tiyan kay wa pay makuha niya mag-insert din imong bana mura day ulitaw maglakaw-lakaw kabiktima gina mao sa na mga asawa ingnon sa nas mga bana sa mga dambuhala na mga gaglawas pasiksi sa diha magsigi sag sumba-sumbang asawa makakita sa dito katropa sa sumba nga mga siksi sa kayo ato ana natirahan sad masuko sang bana ay na lang suko imong tanang gisugo. In short, ang pagdawat gyud unsay kabubutos Ginoo mo importante. Motong ni dawat lang sad si Agar, nilaya siya nga naghilak, gusto na lang sad siyang mamatay, giadto siya sa anghel. Sa dihang nahimo siyang helpless, niadto ang anghel niya og niingon, ayaw layas. Balik ngadto kay panalanginan sa kas Ginoo. Mudaghan pod ang kaliwat aning imong anak. Bisag anak nis pagpakasala, mudaghan sad ni si Ismael. Pero daghan lang sad ni siya kontra. Mo na ka na mga Muslim, ato mga igsoong Muslim, mo claim na sila nga anak sila ni Ismael or kaliwat sila ni Ismael. Nya kita kaliwat ni Isaac. So ang atong common parent mao si Abraham. Pulos ta nagtahod ni Abraham. Na. So igsuon ra gina natong mga Muslim pero magsigil ag-away kay maguwang man to. Pagka 86 years old ni Abraham,
nanganak si Agar ni Ismael. Pagka 100 years old ni Abraham, nanganak si Sarah ni Isaac. Mo itong kaliwat. Mga igsoon, ang importante dinhi, mutuman ta sa sugo sa Ginoo. Mamusliman o makristyano, basta magtuman sa sugo sa Ginoo, labi na ginang paghigugma, ang pag-alagad sa mga nanginahanglan, pulos gyud ta, ilhon nga anak sa Ginoo nya makasuod tag langit. Bisag ka nang wapa kailag Ginoo, magtuman anang sugo sa gugma, hustisya o pag-alagad sa labing ubos, maadto gitas langit. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Nganong maayo man ang Ginoo? Tungod kay dili siya maayo lang sa mga taong nagsigig sangpit niya. Apil na sa tungwa kaila niya, pero nagbuhat unsay angay. Buuan kinas Ginoo og grasya. Muna din sa atong parokya, daghan-daghan kita grasyang nadawat, kay nagsigi man sa tagtabang sa mga kabos, sa lain sang parokya, o sa lain nga mga communities. Apil na sa atong archdiocese. Anang nakaingon sa daghan sa tagrasyang niabot. Mausa na ang atong personal nga kinabuhi. Nilingay mong tupad. Namutabang ka nang sigiglibak nimo. Kanang nagsiglibak nimo, mutabang ka. Di ko mo balibad, ako ginang tabangan. Congratulations. Naa kay daghang grasya. Kini, katapusang pangutana, mutabang ba mo mga asawa sa kabit sa inyong bana? O di mo mutabang, maliwat mong saray, nagiaway ang iyang maid. Ayaw anak buhatahan, kay makontra na tong Ginoo. Tabangi gyud ang tanan, pasaylua ang tanan, himuig maayo ang tanan.